and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mga higala, ania ang laing sumpay ni naghinapustang sugidlanon, Anastasia, Kinsaka. Yay! Abot na me! Uy, unsa ni? Oh, bitaw, unsa ni? Tinud-an na ini? Kasi ako ni Newbie, kasi ano yun ko? Kang kinsa man ni? Ay, wala ko na sa inyong kasal, Anastasia. Ilang regalo. Daghang kayong salamat ninyo ha. Salamat kayo sa inyong regalo, ha? Murag, wala lagi kay problema ini para sa ikay. May tulo na kasal kong humay nga tuas sa taas. Kinsa man naghatag adto ma? Ang mituo sa imong kabuutan. Ang misagop sa kamatuoran nga naghatag kanilang kaluwasan. Sila may naghatag ni ini. Nangandam sila. Ilang gipangandaman ang imong nakita. An, pagkabulahan gidi ay kung mamahimot ang mga bugtong anak sa Diyos. Ug nga ito nasugdan, ipasunod usab nato sa maabot nato mga anak. Oh, kadiyot. Doon na ba'y nangahatag og mga manok? Wa man hinuon manoy kay matod pa nila. Dili ko na maayo ang manok nga ihawon sa adlaw sa kasal. Tingali ko noon niya og kakatuka ang bagong pamilya. Dili gid mawa ang tinuhuan sa mga karaan no. Wa ba si mawa nato an? Kung matuo lang kita. Husto ka, Jay. Dali. Doon na to ang mga nanghatag na regalo. Dali nga. Tay, unsaon man ni? Kuan, ato na ning lamingon. Aron ihawon inig abot sa kasal. Ha? Magot man sila. Kadi man ni mapakanon. Luoy. Sabo ka diya, oy. Yun na naman yun na, basta dayo na ng ihawon, di na naman napakanon. Luoy sila, tatay. Uy. Naluoy ka nila? Oh, luoy. Liman ka, di pakanon. Ihawon pag yun. Sabo ka diya, oy. Ay, let's make ato ni paliton o niya ihawon. Kinalang imog yung tabangan ha sa pagkuhan ani nila. Kanang ato ning ibalhin-balhin og butang ba dili na to ni kay ipundo lang diha kay daghan may kay ni sila. Sige, tabang ko. Oh. Hala, tay. Oh. Doon na sa ihawon taw. Hoy. Nung so, ngano nakapangutan na kagudaan na agod. Nung sabihin ba yun no. Saka na aron ka makailis og sinina. Unsan lagi na huno na nasod sa imong hunahuna, oy. Karon wa lagi ko'y kulba. Tungod ni atong gipang regalo sa atong mga silingan. Di na tumahurot. Bisag ang tanan pang taga dinhi manambog sa atong kasal. Manggakos ka mangkod. Tungod na sa imong kalipay, Di man ini atas sa gawas ha, o daghang makakita nato. Kaslo nung nabitaw ta. Bisa na. Ningi kayo na, Jay. Labaw na kitang mag-ampi nga dili ta makasakit. Ingon mo makasulti sa tong isig ka tao og pati. Labi na gyud kun dunay apan. Nibaw ko. Siwi na mo imong kipasabot. Bisag kinsa pa. Dili maayong muhukom ta, Jay. Usod ito od. Si mama ba? Nga naman si mama nimo. Yang gihatag nako ang iyang bankbook. Unya gihatagan ko niya withdrawal slip nga naghatag nako og authority aron maka-withdraw. Unsa? Dili ko na siya gusto nga mawawan ta sa ato niyang kasal. Mutabang siya nimo. Mao kanaan. Natandog bitaw ko. Dili gid ay daotan si mama. Angay day siyang tahuron og mahalon. Jay, bisan unsa kang ngilad ang usa ka inahan, angay yung tahuron og mahalon. Kagibuhis ng iyang kinabuhi aron lang pagkatawon ang iyang anak. Pinangga kagid ni mama nimo. Kay gipahuman kagud sa imong kurso. Iya man kong hilabtan ang akong katungod. Laliman ka? Yagi kong gidudhong adto ni Wina. Askan di malasag ika na ako no. Kung siya pa'y natuman. Jay,
Mangita gyud og hikayon ang tuas sa langit aron dili ka magantos. Og ikaw gid mo iyang gihatag nako. Oh, sakto dito og makuha ng imong bridal gown. Mao pa, kuyugi ko ha. Unsa man di ay? Kinahanglan kauban gid ko nimo kun mulakaw ka. Kay simba ko tingalig simba ko lang in taon ni dagiton ka unya. Na, magpakamatay gid ko. OA ra sab, OA ra. Bitawan. Kining an. Muli ko kuna ha. Ipanghambog ko ni mama nga itong mga regalo. Unsa? Uy, may mirigalo ninyong baboy o kanding. Ingon man mga sinakong bugas. O lagi ma. Og ibalik na ginako nimo ang imong bankbook. Uy, ang soft drinks di ay unya. Ma, gibayran na nako. Hukon mao ka na anak. Ang imo na lang kontra mao ang makusog nga bagyo. Gibalita na nga moabot yun din sa ato. Timing sa inyong kasal. Day, huwag yun mo mabalaka sa kahimtang karon sa panahon. Si Jay ang akong gikabalakan. Nausap man gud ang balita gikan sa pag-asa, day. Musayo kunog abot ang bagyo din sa Pinas. Og ang inyong kasal. Ato nang iampo. Ato nang iampo, day. Dili ko gustong matarantar si Jay sa lakaw karon sa panahon. Tingali ko sa iyang buhaton. Mahal gyud nimo si Jay, day, no? Natural man tingali na, day. Kay iya sagot kong mahal. Basta, day, ha, ipadayon ta ang pagrosaryo sa kapilya aron mahanaw ang atong kahasol. Oy, Wina? Usa man na imong gibuhat? Masunog ba yun to? Di tay, uy. Nagon sa lagi ka. Maglungag. Unya, maglutog sudan. Unsa? Hoy, Dako lagi ni mong mata. Di ka bilib na ako, no? ay, makamao ka mulungag. Gituluan magud kong mama Milay God. Gituluan ka ni Milay. Why? Ay, ako bitaw siyang gitudloan kung saan paglungag manoy. Bilib sa ko aning buang. Ay, bilib sa ko ani niya kay bisag ingon ana ang iyang pangutok pero kamauma sa diin tudloan kung imo lang talungon sa pagtudlo. Gusto manggani siya nga makamaosad siyang mulutong sudan. O di ba? Unique kay no? Mayo hinuon. Luto niya ko yung nasaltay ha. Nawa. Yabag na. Kamao ka mag-asal? Oh, pila na gud sugba og buwad. Inasal na nga isda ang labas. Ay, abi na gugunsa. Kuratan sa kugamay da. Ay, gani mo Wina. Walos ka lang gid binuang. Unsa man, nakainom ka nagtambal alang sa imong ingon man sa imong sakit, ha? Ikaw lay painom na ako, tay. Unsa? Kuhaan na lang yan tambal manoy. Ano makasiguro ka gyud nga makainom siya. Oh, yan ang kartong gisudlan si imong bridal gown an. Ako'y dabi. No, ako lida ini. Kay dako ba ang karton? Ignasa ba niya si Carol nga ipakuha na ang ilang isusulob? Nabayran na to. Oh, Dugdug na to, uy. Tanaw mo. Kabaga sa dagom. Murag kusog ganing uwana da. Magalit na sa pagpauli, Jay. Aron dili tang abtan sa uwan. Mauna ka ni ang timailahan sa bagyo. Dili pud tingali, uy. Tungod sa kabisi na ako sa pagprepara sa atong kasal. Wala ko makasunod sa lakaw sa panahon da. Wa pa kay nakita. Wa pa man. Ag akong giampo nga unta. Moabot man gani ang bagyo human sa atong kasal. Jay, dili kita mo ay angay magbuot. Pero unsa may tabo sa mga regalo mga hayop? Kadto mga bugas. Kung galing moabot ang makusog nga bagyo sa dili pa nga atong kasal. Ang tuara lagi sa langit ang mupahigayon sa tanan. Ayaw ko kahadlok. May na yun lagi ang atong kasal. Kinahanglan gyud mahinayon an. Dili ako makatugot pa. Gamay mo babag pa ini. Bisag ang tuwa pa sa langit ang mubabag. Ayaw lagi kahasol. Imo na lagi ko. Ug ikaw maako na. Andam kong panaliptan ang atong duha ka gugma. Andam kong atubangon bisag unsay problema.
bisag unsay katalagman nga moabot basta makasal tang duha. An, Dali na, mamuuli na ta. tana. Ay, An, dali na. may bundak pagkalit ang kusog nga uwan. Dali, mamalik ta sa suod sa siyap. Tingalig, mabasa ang imong bridal gown. Tana. Uy, Saron. Uy! Oh, murag may naman, Brayda. Dali milay. Ato sa sihuan. Uy, murag doon na may nagutang og tuldas atong tugkaran man, oy. Panyong, Milay, among aptan kining inyong tugkaran. Uy, nga naman, Kap. Aron anhi dinhi ang resepsyon sa kasal unya nila ni Anastasia ug Jay. Unya, Kap, sweldohan na sa ng mga panday. Ah, bitaw kap. Tigali, pasweldo na sila. Kap, Ayaw mo paghuna-huna niya na Milay. Panyong, sila'y miduol na ko aron idonar ang ilang kahago nga matukod kining payag-payag. mao ba, Kap? Malipay gid sila si Anastasia ug Jay kung ilan ni makita kap. Dili ko makatuon ini, Manoy. Kap, ang tanang nadasig sa kasal sa akong anak. Ilang gitanyag ang ilang kusog. Ang bisag unsa ilang naagod. Aron lang magmalampuso ng ilang kasal. Dili kay kanara Milay. Daghan pa ang mutabang sa pagluto sa pagsilbi sa mga manambong sa kasal. Kap, Ang tanan andam na. Pero ang panahon, murag mo'y kontrabida sa atong pagpangandam alang sa ilang kasal. Uy, wa mag-uwan din sa ato? Bitaw, no? Jay, An? Jay, An nga na? Unsa na hitabo? Doon na kinakita? Niya na ba ang bagyo? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!